Dili lang upat ang gipasakaan og kaso sa SITG Digamo, kundi aduna pay 12 ka mga unidentified nga mga tawo. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, ang tigpamaba sa SITG nga base kini sa mga extrajudicial confession sa mga dinakpan. Sa 12, apil na niini ang mga direct participants sa assassination sa gobernador, ang middleman ug ang mastermind. Samtang gitugan usab ni Pilare nga nasuta na sa SITG ang tag-iya sa armas nga gigamit sa pagpusil mismo sa gobernador ug ang tulo ka mga getaway vehicle nga nailhan nila kung kang kinsa ug asa kini nakarehistro. Ilan ang gisusi karon kung aduna bagayod kini partisipasyon sa krimen. Ang tanang mga nakuha nila nga ebidensya ug impormasyon ang gi-forward nila ngadto sa DOJ. We have 12 John Does unidentified. Kasama na doon yung mga unidentified po na direct participants, pati yung mga facilitators, yung middleman at saka yung alleged mastermind.